Grabe booking na to rin mga idol, no. Maski naka 16 completed orders na karon mga idol, pero ni income ta og 2K kapin, di ba? Tungod na siya sa tuang gisit up nga auto assignment filter dol, kay mostly sa kuang booking nga nakuha karon, no, auto assignment filter gyud siya. Mura ginakuha ang gisaligan, so mao na nga naka 16 completed orders ta dire. And then wala kung unsa akong gitudlo niyo sa apps anang auto assignment filter, kung giunsa na nako tara maoras niya ako ang gihimo. Basta ang importante dadol ang kuan mo gud ang connection nimo sa imong data nga dili lag imong anang data ba, ano ra siya, maora gid na siya basta dili gani lag ang imong data kakuha jud kag booking. Time check BS, alas 11 naman di ay oy. Grabe booking to ganihan, no, back and forth. Yung drop na to, no, yung drop na to. Tapos kanang nang edit na puta sa atong auto assignment filter. Then after na tong edit complete, sample. Yung after na to complete sa booking mga idol, sus nanapin mo sulod na booking sa auto assignment filter, sus nindot ta oy. Balik-balik ra kita ko ang booking ganiha from Lapu-Lapu to Lahog, tapos Lahog to Lapu-Lapu, man Lapu-Lapu to Mandawi, din Mandawi to Lapu-Lapu. So ana-ana ra kita kung booking ganiha. Grabe nindotas ka ng performance na to sa ato ang apps karon mga idol. Abot na gid in taon ko kalawis Ginoo. Thank you Lord God. Safety ra intanta nakauli. Abot na gid taon ta mga idol. Hoy. Grabe ka puyas biyahe na to mga idol ay. Pero okay na to mga idol, at least solid na sad siya ha. Solid sa dudang biyahe karon. Tag tubig mga idol. Grabe din total performance sa tuang kuan karon mga idol. Siya na. Nindot kay performance ang tuang apps karon. Galahin na ta mga idol kay duwa patag scatter ani ron bisin mga paldo pata. Showers. Wa na may kaila ning iro na to ay. Nara mga idol no. So galahin na ta mga idol.